Hola a todos, katawhan sa Dios, sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadidi, ug sa kahupungan sa tibuok kaparian, dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghahatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong sa Ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko na ni Kristo adlaw karon nga Biyernes, Mayo 1, 2026, unang adlaw sa Mayo, ug mausab karon ang unang Biyernes sa Mayo, first Friday of the month. Ug karon nga atong gisaulog ang Mayo 1, first Friday of the month, mausab ang kapistahan ni Señor San Jose, Saint Joseph the Worker. Kay duha man na siya nga kapistahan ni Señor San Jose sa Mayo 1 nga mao ang Saint Joseph the Worker, ug ang Marso 19 nga mao ang Saint Joseph the Chaste Spouse of Mary. Mo na nga karong adlaw, Mayo 1, first Friday, unya kapistahan usab ni Señor San Jose ang mamumuo, Saint Joseph the Worker, ug holiday usab karon tungod kay karon ato manggisaulog ang Labor Day. Busa akong pagtimbaya, una gayud sa tanan nga mga amahan nga naminaw karon, sila nga mga amahan nga naningkamot gayud sa ilang pamilya, mga kugihan nga amahan nga gibuhat ang tanan alang lang sa ilang pamilya, alang sa kaayuhan sa ilang pamilya, aron nga ma-provide o kanang tambayayong sa ilang mga asawa sa pag-provide sa needs sa ilaa nga mga anak. Sa ilang in other words, alang sa kaayuhan sa ilang pamilya. Maayong adlaw kaniyong tanan mga amahan, especially gyud sa akwapod nga kaning amahan nga mao si Mr. Lito Balindres Pudyutan, nga karon anaa sa mong panimalay diha sa Purok 2, Barangay Maular, lungsod sa Aluran, Misamis Occidental. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan karon nga mga mamumuo, sila sa panggobyerno, sila nga anaa sa mga private companies, sila nga anaa diha sa ilaban agad ang atong mga karpentero, ang atua nga mga nagtrabaho sa basakan, mga mangingisda, mga manunghaay nga nagsalig lamang sa daily nila nga kaning sweldo. Unta kamo panalanginan sa Ginoo, buligan ang inyong mga pagpaningkamot o nga sa kanung nahatagan mo sa Ginoo sa kusog o usab sa mga panalangin alang sa panalangin gumikan sa inyong mga pagpaningkamot ug sakripisyo alang sa inyo ang pamilya. Ako uday usab nga pagtimbaya karong adlaw ngadto sa kaning kapilya coordinator sa kapilya ni Señor San Vicente Ferrer dira sa barangay Muntol, no? Sa Upper Muntol, tungod kay amo mang nahuman ang pag-blessing sa mga kabalayan nga sakop sa maong kapilya kagahapong adlaw nga Huwebes, Abril 30, 2026, ngadto kang Ma'am Algin Tilior. Salamat kayo sa maong pakig-uban aron nga mahuman ginato pagpanalangin ang mga kanang kabalayan nga sakop sa inyo ang kapilya dinha. Salamat po ko sa tanan nga mga ningkuyog nila Ate Maricel Arnosa, Ate Lucy Quizon, nila Frelin Yubero, nila Dave, nila Lance, nila Gerald, nila Liana o nila Jandel, sa tanan usab nga ning uban nga mga Knights of the Altar o mga Marians nga sakop sa maong kapilya. Salamat kayo o salamat usab sa mga GSK leaders, sa mga sa mga lay ministers nga ning kuyog usab sa alang sa pagpanalangin sa maong balay. Salamat sa pakig-uban, salamat nga kamo ning duyog ug ning uban alang sa pagpanalangin sa mga kabalayan nga sakop sa maong kapilya. Mga igsoon ko ni Kristo ning adlaw nga Biyernes, Mayo 1, 2026, Fiesta ni Señor San Jose ang mamumuo. Holiday usab karon tungod kay karon Labor Day man. Arita sa tuang ebanghelyo. Nga atong pagkutloon, sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Unya mipauli si Jesus sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinaguga og natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutana sila.
Ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya man ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Ug ang iyang mga igsoon sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba ania man magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsoong babayi? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin, gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Nga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Haygon ikaw o Kristo. Nga igsoon nining adlaw nga Biyernes, unang adlaw sa bulan sa Mayo, unya unang Biyernes usab sa bulan sa Mayo. Piyesta ni Señor San Jose ang mamumuo. Ang atong ebanghelyo mga igsoon atong gikutlo. Sumala sa ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 13, versikulo 54 hangtod sa 58. Diin nagsulti kanato ang maong ebanghelyo sa dili kayo nindot nga sitwasyon ni Jesus. Nga siya ning pauli siya sa iyang lungsod na mao ang Nazaret. Nagtudlo siya ug ang mga tawo nga nakadungog kaniya natingala tungod kay ang pagtulunan ni Jesus, the way Jesus taught them, kanag yung sakto gayud nga pamaagi. Kana bitawng dili pariha sa mga uban nga nagtudlo sa sinagoga. Nindot kayo ang iyang pamaagi sa pagtudlo, nindot kayo ang iyang mga mensahe, nindot kayo ang iyang pagpasabot. Ug gumikan ni ana mga igsuon, natingala ang mga tawo nga nakadungog kang Hesus tungod kay nakailaman sila kinsa si Jesus. Nga si Jesus anak ug panday, nga nakaila sila sa pamilya ni Jesus. Well, of course, kay dito man ni sa Nazaret kung asa nagdako si Jesus. So, gumikan niya na wala sila ming tuo mga igsuon. Kay nakaila sila asa nagigikan si Jesus, kinsa ang iyang mga ginikanan. Muna nangutana sila, asa na nagikuha kini nga pagtulon-ana. Kay sa ila magong panahon mga igsuon, ang mga magsangyaw diya sa sinagoga, katumang mga magtutudlo sa balaod, katong mga scholars of the law. Unya kining mga tawhana ning agi ni sila og rigorous training. Minto say nga pila ka tuig nila nga sila magtuon sa balaang kasulatan, sila magtuon sa mga balaod sa Ginoo before sila maka-preach diha sa mga sinagoga. And here comes Jesus. Here comes Jesus nga nakaila sila nga wala gyoy ing-ana nga educational background si Jesus. Wala siya ning agi og usa ka kanabitawng nahimong estudyante sa usa ka magtutudlo. For example, si Pablo, no, sa Hudiyo, ang magtutudlo ni Pablo mauman si Gamaliel. So ingana mga igsuon, si Jesus wala siya ingana nga kanabitawng ning eskwela siya under sa usa ka magtutudlo. Wala si Jesus ni ana. Kuno natingala sila because they knew the background of Jesus. And because of that, they do not believe sa pamaagi or sa pagtulunan ni Jesus. And the consequence is that si Jesus, wala siya nagbuhat og milagro dito, not because he cannot do so, but because of their lack of faith. Tungod kay wala man sila pagtuo sa mga buhat sa Dios, wala man sila pagtuo ngadto kang Jesus. Mao na siya ang summary, no? Ang summary sa taong ebanghelyo nga atong gibasa karon. O sa atong mga pagmamalandong mga igsoon, ninita sa mga pipila ka mga punto sa atong ebanghelyo. Una, sa dihang nagsangyaw si Jesus dito o nagtudlo sa sinagoga, nangutana ang mga tao, diin man niya kuhaa kining kinaadmana. Asa man gikan ni Jesus kini nga kinaadmana. Alang ka na ko mga igsoon, usa sa mga, well, of course, kay Ginoo man si Jesus, no? Sayod di siya sa tanan. Sa tanan nga pagpasabot, sa tanan nga because he is ang atong Ginoo man gyud, Ginoo sa kaalam, siya ang tuburan sa tanan. So sayod siya ni ana, pero arita sa lain pod nga paglantaw niining maong pangutana. Sa akong pamalandong, asa gikan ni Jesus ang maong kinaadman? Well, sa iyang ginikanan. Sayod ta nga si Jesus gitudluan siya ni Jose. Si Jesus gitudluan pod siya ni Maria. Ug kana nga kinaadman, sayod ko nga gikan gina sa ginikanan. Sayod ta nga si Maria, usa ka babaye nga gikahimutan sa Dios. Unya si Jose usab nga iya ang papa dinhi sa kalibutan, gidescribe sa ebanghelyo nga usa ka matarong nga tawo. And because of that nga si Maria,
usa ka babaye nga gikahimutan sa Ginoo. Si Jose usa ka matarong nga tawo, dira ginagikan ang kinaadman nga giingon diri sa ebanghelyo nga si Jesus ning tubo siya ug siya nakakat-on sa mga good examples, mga example nga kahimutan sa Ginoo o mga example nga makapahimong matarong sa tawo gikan sa iyang ginikanan nga si Maria nga gikahimutan sa Dios ug nga si Jose nga usa ka matarong nga tawo. Ug kini siya nga detalye mga igsuon nagpahinumdom kanato sa bililhon nga tahas sa mga ginikanan diha sa pagtubo sa ilaang mga anak. Dili lang sa lawas, apil na diha sa moral nga kinabuhi, sa espiritual nga kinabuhi, sa social nga kinabuhi, tanan nga aspeto sa kinabuhi na ay bililhong tahas ang mga ginikanan. Alang niini. Meaning to say mga igsuon nga ang mga anak di ay mutubo na sila nga ana ay influensya sa ilang mga ginikanan. Meaning to say nga kung ang ginikanan kahit gikahimutan sa Dios, meaning to say kung ang mga ginikanan matarong, ang bata usab makakapot pud siya or makaangkon siya kanabitaw kinaadman, kaalam sigon sa mga balaod sa Dios. Ang bata magtubo isip usa ka buutan nga bata ug bata nga mahadlokon sa Ginoo. Naagi dakong biligyod, naagi dako nga tahas ang mga ginikanan niini mga igsuon. Ang ginikanan gitawag nga the first parents and the first teachers ang mga ginikanan. Busa kini hagit alang sa tanang ginikanan nga yes, busy man ta sa pagpangita o kanang panginabuhian, trabaho, pero dili ta malimot sa inyo ang pinakaunang tahas, mao gyud ang paggiya, pagtudlo sa inyo ang mga anak. Tudloi sila sa mga pag-ampo, tudloi sa maayong pamatasan. Ayaw sila padungga nga sa inyong panimalay, puros mga balikas ang ilang madungog. Yes, naaman ta sa kapobrehon, naata sa krisis, pero dili rason ang kapobrehon aron ang bata mutubo nga buluyagon. All the more ang kapobrehon magtudlo unta sa bata nga ang kinabuhi di ay kinahanglan nga mosalig sa Dios kay bisan sa kapobrehon kung ang pamilya anaa sa pagsalig sa Dios kana nga pamilya taliwala sa kapobrehon mahimo gayong magmalipayon ug mutubo nga mga buutan nga mga pamilya. Sumo na mga igsuon. Ilabi na karong bulan sa Mayo, magsugod naman ta sa Flores de Mayo. Ako ang hagit sa mga ginikanan, suporta ang inyong mga anak nga muadto sa kapilya, muapil sa kalihukan sa Flores de Mayo, ihatod sila og kuha usab. Unya, na may mga junior catechists ug uban sa mga catechists na magtudlo kanila sa basic nga mga elements sa tuang pagtuo. Tudloan sila sa mga pag-ampo, apil na po niya na ang maayong pamatasan. So atong suportaan, dili na to did-an, no? Dili na to did-an ang ato ang mga anak nga muapil niini. Ayaw pugni ang inyong mga anak nga moduol sa Ginoo. Kay kana sila iya nauna sila sa Dios. Ug kiniusab hagit sa mga ginikanan. Liba na karong panahon na kay ongoing naman ang enrollment sa tuang mga Catholic schools. Hagit kini sa mga ginikanan nga ato gyung paeskwelahon ang atuang mga anak sa mga Katolikong eskwelahan. Tungod kay diha sa Katolikong eskwelahan, unsay kalainan, unsay difference, big difference sa mga Catholic schools ug uban nga mga eskwelahan. Well, they both offer quality education nga naningkamot nga ang mga bata matudluan sa maayong kanabang sa sakto nga edukasyon, information nga i-train ang ilang kanang critical thinking, magunahon na sila, lawgan sila sa tanan nga mga informasyon. Pero sa Katolikong eskwelahan, ang difference is that in the Catholic schools, they will be taught Christian faith. Tudluan sila sa pagtuong Katoliko Romano. Pinaka-importante nga elemento sa kinabuhi. Kaya ang pagtuo, mao siya ang mahimong suga nga sa matag higayon or kung asa mo lakaw ang inyong mga anak na sila'y suga nga mao ang Katolikong pagtuo. Aron sakto ang ilang desisyon sa kinabuhi. Aron dili sila masayop sa ilang kinabuhi. Well, masayop man gyud, pero at least nga sila dili mahilayo sa paglakaw sa dalan nga gitagana. Ang dalan sa kamatuoran
nga mao ang atong Ginoo. Hagit kini sa mga ginikanan nga inyo ang i-enroll ang inyong mga anak sa mga Catholic schools, especially diri sa lungsod sa Bonifacio. Ongoing ang ato nga kana bitong enrollment sa tuang ang parochial school, no? Ang ato ang A school dinhi nga mao ang Saint Vincent Ferrer High School of Bonifacio Incorporated. Yes, we have to admit, walay eskwelahan nga perpekto. Wala apoy kinabuhi nga perpekto, apoy tao nga perpekto, wala institusyon nga perpekto. Pero kung sa maong eskwelahan, gitudluan sila bahin kinsa ang Dios, mga pagtuo, mga pagampo, mga maayong pamatasan. Well, dili po ta makaingon nga kung tudluan na sila automatic nga mahimong buutan, kay ang pagkabuutan isa process man siya, dili man sa event nga mura ba to kisap mata nga inig pamilok na ito, mabuutan na rin ta, dili man, proseso man sa pagpaningkamot. So, tudluan sila niya na mga igsoon ko diyan ni Kristo. Muna nga, naagi tayo tulubagon ni inis sa Ginoo. Kay ang eskwelahan, part pod siya sa misyon sa simbahan. Part pod siya sa educational mission sa simbahan. Di ng mga bata, tudluan kinsa ang Dios. Kay kung naay mas dakong kawadon sa kalibutan, mao ang kawadon sa pag-ila kinsa ang Dios. Munang hagit sa mga ginikanan, atong ipa-enroll ang ato ang mga anak sa Catholic schools. Dili sa Bonifacio, ongoing na ang atong enrollment sa Saint Vincent High School of Bonifacio Incorporated nga ato kining suportahan atong eskwelahan, atong ipa-eskwela ang atong mga anak sa atong mga Katoliko nga mga eskwelahan aron nga sila matudluan sa basic tenets of faith ug sila mapaduol gayud sila sa Ginoo. Well, Father, kung ipaeskwelahan mo sila sa eskwelahan, mapalayo ba sila sa Ginoo? Well, mapaduol man pud sila. Pero nagi difference kung naa sila mag-eskwela sa Katoliko nga eskwelahan. Lisod pod ang anak gusto nimo nga mahimong singer unya imong paeskwelahon sa eskwelahan nga nagtudlo og sayaw, no? Mga igsoon. So, ingana siya. So hinaot kini siya kay dinhi sa ebanghelyo klaro kayo. Ang pangutana, diin man niya kuha kining kinaadmana sa iyang ginikanan. Kay si Maria, gikahimutan sa Dios. Si Jose, gidescribe nga matarong nga tao. Sa mga ginikanan, this is your responsibility. Dili lang inyong responsibilidad ngadto sa inyong mga anak, but more so, inyo ang responsibilidad at tubangan sa Dios. Mga igsoon, di nila kukutob sa akong pamalandong niining adlaw nga Biyernes, Mayo 1, First Friday, kapistahan ni Senyor San Jose, daw ang mamumuo. Hinaot mga igsoon nga kinitong gipamalandungan sulod ning Santos nga misa, atong paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa tingbunga siya mohatag og mamaayo og daghang mga bunga. Amen. Uban sa pangaliya sa itong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misa-misnon nga biren sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping. Que Dios les siempre bendiga.